Guys, welcome sa vlog ni Noah. Anong gwapo man ka be? No, dili gwapo, cute. Anong cute ka be? Ay, oh no. Aning tago. Oh dear. Ay tago. Oh dear. Ka-cute. Anong cute man ka? Kay? Kay? Anong cute ka, Kay? Kay gwapo man. Asa ka naliwat? Sa papa? Of course. Or sa mama? Di ba? Na maybe. Perhaps. Well, Maybe love, maybe. actually, because ay, nanabon. Tago. Lakoy, kag-cute, oy. Muni mag-vlog, matago. Kay maulaw daw siya. Sashi. Ulaw god. Nanabon na tawa man. Hello. Ba. Ah. Hello. Ba. Asa ta mo adto? Asa ta mo adto? Tesco. Mani mong vlog poros kabu. Kaya mong bata maulaw. Sige, mag-vlog ko na mi guys. Mag-vlog. Oy bukot. Mag-vlog. Oh, blug. Oh, di ba? Taas kay pila. Oh. Itong ipanggutom. Agan ipost. My God, sa YouTube rani dong. Sa vlog rani dong sa YouTube rani dong. So inaana dong. Ngano man di ay dong. Hi bata. So dugay kita mahuman ani no. Imo lagi live sagot. Sige live nga record ra man ni. Wala mo gugoy number no sir ko pag live. Nakoy number. Nakoy WhatsApp. Unsa ko pag internet? Wala koy number no. Kasi nalimot ka. No. Ay, gading. Ay, katog na sa kalibutan. May pamong bata oy libog. Hello bata. Batuta. Naon sa gunay mong tiil oy? Bibe? Oh shit, that's a big damage. Ipakita mong medyas lab nga Peppa Pig. Ipakita ang Peppa Pig. Ang medyas sa mong bata Peppa Pig, okay? Asa ang medyas nga Peppa Pig? Bebe, ato ara ang medyas nga Peppa Pig. Okay kayo ang tiil. Gibutang sa asa gibutang. Oh, di ba? Mo ni among bata. Okay. So mag-post sa tagbaligdos. Ugoy katugon ka lab. Nah, wag itulganay sa lap. Ay, kagwapo. Naukab. O saron bagyo na, bagyo dani ya. Na, usahay siya. Pre, bagis Pinas ng mga kuan na rin. Flooded. Mostly here, flood naman. Or September, rainy season. Lord. So diya ka ibutang kay mag-vlog economy amo pasahero pa sa palong. Ako passenger. Asa ka mo adto passenger. So mag-ana ta.